Hello mga boss. Abot na kita atong giare. Stone Igorot Stone Kingdom. So ta. Humanta nakabayad sa entrance fee nga 100 pesos, nakasulod ta niining lugar. Sa entrance pa lang makita na nimo kung giunsa pag-import sa mga igorot kining pagpile niining mga bato para mahimong manindot nga talan-awon. Mao ni ang pinakabag-o nga suruyanan diri sa Baguio. Nakita lang gid nako ni sa Facebook kaniadto, mao nang nakaingon ko sa akong kagalingon nga puhon pag makasuroy ko diri sa Baguio, mao ni ang pinakauna nako nga anhion. Kita sad nimo ang sayaw sa mga igorot. Sulit gyud kayo among pag-ari ug dili gyud kamahayan. Dili sad kayo dako gasto kay duol ra kayo ni sa City of Baguio. Gikan sa Baguio proper mo sakay ra ka og jeepney sa pliti nga 15 pesos. Maabot na ka aning lugara. Naakay kaugalingong sakyanan aw mas maayo kay dali ra nimong maabot ning lugara. Kung kinsa tong gustong mo bisita diri sa Baguio, i-number 1 lang gyud ni sa inyong listahan kay dili gyud mo magmahay.